May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Sa ebanghelyo karon, haskang libuga sa mga Hudiyo kay dili nila makita ang tanan nga gisulti ni Jesus. Mao nang ilang mga pangutana, asa ka padulong? Kinsa nang amahan, asa man na siya? Kay ang gigamit din ni Jesus ang labaw sa unsay makita sa mga mata, ang iyang huna-huna o kasing-kasing. Maunang kampante siya nga bisan dili niya makita iyang amahan sa langit, proud siyang muingon, wala ko mag-inusara, wala ko pasagdi. Kay mas nabati niya ang presensya sa Dios, ginamit ang iyang huna-huna o kasing-kasing. Mao nang tinuod ning giingon sa akong paboritong libro, The Little Prince. Kini bitong giingon nga, it is only with the heart that one can see clearly. What is essential is invisible to the eye. Timing mga igsuon di ako sa sementeryo. Pero tanawa, napabumoy makita nga tao, wala na. Puros na lang lapida. Pero nganong kitang mga Pilipino, pinangga man nato ang atong mga mahal nga nangamatay. Tungod kay kadaanhin nato og pagpanagkot, mas mabati nato nga naa sila. Naggiya nato, nagampo para nato, naguban nato, bisan dili na nato sila makita sa atong mga mata. Lami paminawon ba nga kanang every time we pray, we ask them to pray for us. We can do that. Lo, ni anaan na magig kadiha iampo in taon ko dinhi. Angkol, anak, ma, iampo mi dinhi. We can do that. Tinuod gyud din ang giingon mga igsuon. It is only with the heart that one can see clearly. What is essential is invisible to the eye. God bless.